Dinay delivery Shopee si Sir Edgar ma'am de Santos. So ito na mo ma'am, worth of 2,500. Hindi mo mataplan ma'am? Lari ko korta. Tawagin lang sa sir nga wala ko itapal na. Hindi lang na. May siya pa-deliver ba niya? Wala yung biling korta. Di ka to masuko sa mo ha? Eh. Suko man siya siya gibilin. Naingo siya na. Kaya naman sa sir, oy, naipa. Deliver din parcel niya, way bayad. Punta, maayo na ng TL nimo. Aron kusgan ka maglaag sa Cebu karong November. Wow. Iingatan ka, aalagaan ka. Jud lang kung sa jud ba kay ang mangawan na takot kong anak kay. Sige na siya pangutang anang parcel ba. Takot pa jud kantidad. Manghalin sa tindahan mo, oy mabayad. Ala. Pinuli niya mag-away mi. Sana pud ka ni oy. Digos Flower Shop, delivering happiness. Ay. Hey, ma'am, good morning. Si Ma'am Elizabeth, ma'am. Bali dinay delivery Shopee si Sir Edgar ma'am de Santos. Diri pa Masya gibili ko sa sir. na diri magikirop niya ma'am. Diri sa Sinayawan, Bitanag, Proctrace. So ito na mo ma'am, worth of 2,500 gamit sa mga bata ni. Ari man na jud niya drop sa siya parcel. Then nagbili mo kasi kwarta ma'am. Lah, hindi pwede ma-cancel ma'am. Balik na lang na dito sa inyo. Bali di pwede mabalik ma'am kay say mo nagipasayo ma'am kay ma'am boy ang ingon nga diri jud ikuha ng kwan. Si pataplan sa mo ha. Kaya kumpra na kong gasolina ang mga linoy. Nah, patay yun sa ni ma'am kung nag-iisayo kay padulong dagang may big biyahe. Oy, Hindi mo mataplan ma'am. lali ko korta. Kaya nagtawag mo gani ang panggod sa kaning admin nga diri daw ipahatod sa Sinayawan. Nalang siya sir, tawagin lang sa sir nga wala ko itapal na. Binti lang na. May siya pa-deliver ba niya? Wala yung biling korta. Diri na gidapan si mo ha. Ano man ikaw mag-desisyon cancel na to. Sila na sir. Di ka to masukol sa mo ha. Suko man siya gibilin. Maingo siya na. Binti naman na sa sir, oy, naipa. Deliver din parcel niya, way bayad. Sige ma'am, manila na ma'am, cancel na to ma'am, pero mga may picture ni mo. Picture ka na mo. Kay diri mo mao na mo ang proof of delivery ma'am. Okay ra? Sir, sir. Langit man ito. Okay na na. Picture naman, diri naman sa one. Ali ma'am, dito ma'am. Kung i-cancel na to, cancel na to. Ano? Mga may picture ni mo. Sir, abre ko. Abre ma'am. Jadi, jadi sulod ni Mike. Tapos, anak, tira. Surprise! Happy birthday! Maligayang ating sa'yo. Happy birthday, ma'am! Happy birthday. Maligayang ating sa'yo. Happy birthday. Wala, bawal maghilak sa'yo sa bunta. Nakadetect na siya diyan. Ali, diri, happy birthday. Happy birthday, ma'am! Okay, so mama, ayong buntag og happy. Pila na ila di mo ron? 5 na ma'am. 55. So 55th birthday. Magpaila-ila dahil niya. Ako na si MM. Kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So namin diri karon para makiselebrate sa imuhang ika-55th birthday. Kabalo ka kinsay gahatag? Sila siguro ma'am oh. Ay, Sila ngini. Permente ka binuangan? Ano man, yun sa manday ka pag binuang po sa una? on lang at tuon ko nila dito. Bigunsa nga. Birthday di ay. Birthday di ay. So kay birthday man mo karon kantahan ka na mo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle, ma'am. Yay! Happy birthday! Na sila yung message para sa imuha, ma'am. Basahon ako ha. So, anak sila. Happy birthday, mama. Naming lahat. First of all, ayaw og hilak. Kay makahilak ni.
O kining birthday nimo, dili na mo malimtan kay tungod once mag-araw ng Digos na, matik na pagkaugma birthday na nimo. Ma, thank you so much for everything, for what you have done for us since day one. Salamat kaayo sa sakripisyo sa amuang upat o sa pagpa-eskwela ninyo ni Papa sa amua. Aron lang makahuman ning tanan. O gamay antos na lang mag-graduate na si Badin. Ma, unta, dili ka mapulan sa amuang mga nawong nga badnungon kaayo. Maskin dagko na kaayo o naanay mga trabaho. Salamat kaayo, ma, kay gihatagan mi nimo sa tanang gusto namo. O maskin sa panahon nga walang-wala kaayo ta. O makaingon mi nga best mom ever kaayo ka. Kay ginaprotektahan mi nimo sa mga taong mangaway sa amua. O thank you kaayo, ma, sa inyuhan ni Papa nga gipadako mi ninyo nga naay kahadlok sa Ginoo o gipadako mi ninyo og tarong sa pagamuma nga matarong ang amuang kinabuhi. Ugma unta nga magpabilin kag lagsik ug unta maayo na ng tiil nimo aron kusgan ka maglaag sa Cebu karong November. Ma, unta kung unsay problema ninyo ni Papa, iingon ninyo sa amua. Ayaw mo og kaulaw kay wala mi diri sa amuang kahimtang karon kung wala pud mo. Ug ayaw mo kaguol ni Papa kay naara mi diri permi sa inyong kilid aron suportahan mo. Makita mo nga happy ni Papa o malipay na pud mi ana. Ang amuang pag-ampo sa Ginoo nga unta hatagan pa mo ni Papa og taas nga kinabuhi aron mag-uban pata og taas aning kalibutana. Ma, unta kini nga amuang gamay nga pasurpresa nimo, nalipay ka og no more sana all na kay na-experience na kaani, naka-experience. Again, Mama, Mama naming lahat, we love you and enjoy your birthday. Mwah. So, gikan sa imuhang mga anak. Happy birthday sa, mas hindi man kaingon sila kuya, di man ako mapakita sa imo, di na mo ma-express na kanang love ka na mo. Pinaagi man galing sa ingon ani, sa mo ang mga pahalipay ninyo ni Papa, unta nga. Nalipay po, nalipay ka ma. Then, ayaw na kabala ka sa mua kay kanang kay dagko nami nga kuan kanang salamat kay sa tanan ma o happy birthday. Wow. Ikaw, ma'am, sa may mensahe nimo sa imong pamilya labi na sa imong mga anak nga nagsurpresa sa imong karon? Una sa tanan nagpasalamat ko sa Ginoo nga giyatangan ko mga anak nga buutan nga nakaasawa po siya og buutan ko. Salamat kayo sa tanan jud. Kan adyo ko may istorya sa inyo ay maulaw na kaayos ko. Karon ulaw kay. Wala man, ma'am. Maulaw man good, kita-kita ra man gud diri o. Walo ma'am kay nang rana man lag sayo kaayo ma'am. Mariyay. Bilang abid na kung unsa jud ba kay ang mangawan na takos akong anak kay. Sige na siya pangutang anang para silba niya. Takto pa jud kantidad. Manghalin sa tindahan, maoy mabayad. Ala. Piniguli niya, mag-away mi. Saan na pagkaan ni, oy. Dali-dali pa ko nila, oh. Salamat ninyo, Long, Sad, Baltimpong, salamat, tay. Salamat si Kuya, tata. Salamat kaayo ninyo, ma'am. Salamat. Nakapun sa ma'am. Oy, kabutangan sa kong kalipay, ma'am ba? First time dito ko naging ani, ma'am. Kabila ko sa Facebook nang lako makitaan nga na yung ani. Tinood jud di ay. Salamat kayo, sir. No more sana all na jud. Gani, ma'am. Ulo na kayo ko sa ilang mga anak, ma'am. Naula. Salamat kayo ninyo. Salamat. Yung mga na to, nag-request man sila, pasayawon daw ka. Antiin mo kayo. Mga ganing gila ka, ma'am. Kaya na ako ginapundo ba? Kaya kung magpundo, kung sakit man siya. Ano na?
Arthritis? Na, man natapilok ko man ba niya, ipahilot naman ni nako niya. Kuwangon na po. Oh, lagi. Sige. Exercise lang pirmi. Kali ma'am. Sige, picture. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga moaksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila. Ang Bigos Flower Shop lang doon